pero diri mo sa gahi ni Bay nagtanaw. Salamat kayo. Ito muna. Kasi natay mga kasabay. Naman tayo mga kasabay. Di lang lokal, nasyonal pag yun. Imagine Para ni po, mo na. Anara man na siya. Di preso ng panahon nga, pamaw espesyal ang atong kalaban, TV ragyod sa Pikas. Gilamok man to. Pero karon sa online, daghan naman kita. Di lang lokal, nasyonal. Pero na sila karon sa atong nagtanaw. Salamat. Mama chup chup. Nako na din, nako na. Yan, pinapilit. Pero bura magnatukan. Ito muna ang buwelta ni Art. The 3-time KBP Golden Dove Awardee. Ako nang gipostong callback mong mga question and answer ni Mr. Friendship kagapon. Nasa gay ni Bar. Mr. Friendship. Grabe. Natulala siya sa imong mga tubang. $10 man na ito niya. Nga ako siya nga. Friendship, Bisaya ba kita? Di kita kabalo mo in English? Wow. Ito muna. The 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bunhok Junior. Basta mga junior. Gahi. Good morning sa taong mga junior. Huwag katong nangandoy nga magka-junior. Good morning inyong tanan diha. Mga kagahi, ang buwelta ni Art hatod ka sa Cherry C Calcium Ascorbate with Kamo Extract and Zinc. Ini ang vitamin C nga kanato sa COVID makapalikay gustong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na sa mga nagunang drugstore ug mga pharmacy sa Miss Oro Cagayan de Oro City. Mga kagahi, sa ato ang buwelta. Sa pagdeklara sa pag-asa nga ting-ulan na, dili lang COVID ang atong problema. Kapahinumdom ang mga eksperto nga dengue posibleng mo ulbo. Dengue na pod, posibleng mo uso. Mga stagnant water, grabe ka delikado, ilabi na ni anang mga istero. Ini itluganan sa mga lamok nga gadala og mga sakit. Di pwedeng kita pataka lag kit. Mga otoridad, health experts, gapahinumdom, pagpanglimpyo ang pinaka-epektibo, ipangyabo ang mga tubig nga mapundo. Kabalo ba mo nga ulura kapatak sa tubig, ang lamok pwede na mukabig para dito iyang ibutang ang mga itlog kung waya-waya. Wa baya ni, bastang makontra. Kasagaran ra ba sa mga maigo, mga gagmayng bata nga sa gawas sa balay, siging gadula-dula. Ang pagsakit karon di basta-basta, kay siguradong sa ospital mulanding ka. Sanglit dunay COVID sa ospital, wa nay available mga bed. Sa tanang ospital full capacity, wa nay pwede ma-admit halos nga mga pasyente. Kinahanglan gyud mga kagahi, kaugalingon nato protektahan aron mga sakit atong malikayan. Dengue, COVID, uban pa mga sakit delikado. Mga kagahi, dapat kitang tanan protektado. Hay. Oras alas